May ganahan ninyong ikuyog sa kinabuhi, Yawa o Ginoo? Ginoo. Kusga? Ginoo. Maayo. Asa may ganahan ninyong sundon, ang buhat sa Ginoo o buhat sa Yawa? Buhat sa Ginoo. Sige, atong tustingan. Hay may ganahan ninyong makuptan sa kinabuhi, kwarta o Ginoo? Sige. Unsay ganahan ninyo ba? Kwarta o Ginoo? Ang duha. Sige. Kanang tanan ninyo rong kwarta diha, ihog nas kolekta. Haron ang Ginoo na isod sa inyong bulsa, sod sa inyong pitaka. Mga igsoon, ang Yawa, bati gina siya. Pero gusto siya nga daghan ang maangin sa iyang kabati. Nya unsa man iyang gigamit? Ang tentasyon, temptation. Unsa man ang temptation? Kana bang ang bati himuon niyang nindot. Nya inikatintal na nimo, inikasa na makakuha na kag sala, anha pakakakita nga bati di ay. Mao na diri sa atong unang pagbasa, gitintal sa Yawa si Eva, ang babae. Nya mitan-aw siya sa bunga sa kahoy nga gidili sa Ginoo, nakita niya kanindot di ay kanon. So kuan ba gitabon-tabunan sa Yawa ba? Di ninindot. Iya dayong gikaon. Pag humagkaon niya og sa iyang kauban, si Adan, diha pa sila kakita pagkabati di ay sa resulta. Kamong mga bana, hay may nindot, asawa nga 60 years old o kanang 18 anyos nga mubo kay short. Hay may nindot ana. Hay may nindot ba? Tubag mga bana. Way baka kay. Nindot gitong 18 anyos, mubo pa kay short, hugot pa kay gangay, ari-karing mga nanguyos na sa 60 anyos. Pero tistingi og pahimos ang nindot, di ba anha kakakita unsa di ay kangilad ang mahitabo, labi na gyud og sigihan na ka og blackmail, hala sige ron ay kog tagae, di ba sumbong ti kas imong asawa. Guba na, masakpan pag yun, tuan na, gubot ng pamilya. No na. Kanang kwarta, kanindot anang kwarta, pero sige, maunay paningkamuti ang kwarta. Di ba sa sige nimong pangitag kwarta, siging paningkamot og kwarta, diha pa ka nakaamgo, nag-away na di mos imong mama, nag-away na mos imong igsuon, nag-away na mo sa imong bana, nag-away na mo sa inyong silingan, nag-away na mo sa inyong mga kauban sa trabahuan, naggubat na ang mga nasod, krisis na ang kalibutan tungod anang pangitag kwarta. Di ba? Kanang pangitaan ng kanindot sa imong naong, nindot man na kayo. Tanawa. Pero diha pa ka nakaamgo pag sige nimog panindot si imong naong, din aday kakatan-aw sigas adlaw. Kay masunog ng imong naong. Kay imo manggipaputi ang lagom nga naong, gibutangan magkemikal, ang nangawa na ang imong immune system sa imong naong, masunog na kas adlaw, mo na mura na mog mga Dracula, magsige nagtago, sige nag-ana basta nay adlaw. Nya, tarong pa ka ng naong nga. Nya tandugo na kayo, dali na kayo, sensitive na kaistanan, bisag haabog lang jutay, mangatol na, halanus-nus na sa gasto, siging gasto. Tanawa nang wa magpaputis naong, natural na yung naong, di ba? Bisan pag igo nag-alimpos, bisan pag unos, ihilamos lang na, sigas adlaw, okay lagi na, magguna na diya, tibok adlaw, mamanday na diya, tibok adlaw, okay lagi na, musukol ang naong ana. Pero kanang naong nimong imong giarti-artihan, porti pag yung ninduta sa imong dagko pa kayo nag-budget, kasukol pa ba nag-adlaw? Di na no?
Mao na. Muna'y gusto siyawa, nindot pero bati. Unsa may gusto sa Ginoo? Kanang bati pero nindot. Nya unsa may bati nga nindot? Kanang sakripisyo. Kanang sakripisyo mao nay bati pero nindot. Ang inahan nga magsakripisyo sa mga anak nindot kay resulta ngadtos mga anak. No? Pero kanang inahan nga magsigig pangasaba sa mga anak, magsigig yaw-yaw, magsigig pangulata, siging kusi, siging hapak, kana patay gina. Mao man na ang mga ginikanan nga di mo sakripisyo. Siging pangasaba, lubagon ang batasan sa anak aron muhaom sa iyang kinabuhi, sa iyang style. Di man mo sakripisyo. Pero kana mga inahan nga kusog mo sakripisyo, oy, so magsige lagi-lagi na ang akong anak nga yawan-on. Pinangga kay ni akong animal. Ali na dong, kaon na dong. Di kina maingon nga panghugas dito dong, pagsag-ob tog tubig, panglimpyo di gina. Kaon na dong, napakaylo diha dong. Sige, nagatag og load. Sakripisyo tanawa, di ba kanang iyang anak? Unsa may mahitabo ana? Suod kay nas inahan? Magsige nagpaduol sa inahan? Oo. Nawa ng mga anak nga ang mga ginikanan, mga istrikto kay istrikta, porte mga isoga. Ang anak sige gyud ang palayo sa ginikanan, sige palayo. Unyag maduol man gani, tutok ang mata pero di na nila hunahunaon. Kabantay mana? Nya makakupot nag cellphone or computer or unsay gadget ya din agi na mo tan-aw sa inahan og sa amahan. Sige ginagana. Duko gina. Nga naman, lainan man ang gatan-aw sa mga naong. Pero kung pinangga kay na ninyo, wa giyaw-yaw, nya labi nag inyo ginang pakanon og maayo, dahil magsige nagsangpit nimo, ma, lungag na ma, lungag sa ka, ma, laban na ma, labas sa ka dito. Sige day, ma, limpyuhin niya akong kwarto ma, limpyo sa ka dito. Pinangga kay ka ba? Pangitao juga sige. Sige ka pangita. Tanawa ang atong Ginoo, perting buutana, sige yung atiman nato, bisag mga buangon kay tastanan, sige lang yung atiman. Tanawa, di ba? Sige tag sangpit sa Ginoo. Di ba? Pari, sangpit sa Ginoo in town. Daghan, taning halin sa slat. Sangpit gyud yung ginawa, ikang pariya ka, buangon ra ba sa kausahay? Sagdi lang Lord, buangon, basta halini laning slat. Kamo, namalit mong slat. O ano? Ang namalit, congratulations. As of yesterday, nahalina na tag 5,335 ka slots. Pakpak. Nangana? Haron mabuotan sa mong uban, napay 70,665 ka slots. Ay bilin. 500 ni per slot. Unsa tuingan sa tong slot? San Vicente. Daghan kay wa kay baw. Gracie. SBF DAG. San Vicente Ferrers Daily Abundant Graces. Ang yawa mitintal ni Hesus, himuan ning mga bato nga pan. Unsay tubag ni Hesus, dili mabuhi ang tao sa pan lamang, kundili sa matag pulong nga litukon sa Ginoo. Ngano man, kay ang pulong sa Ginoo mga igsoon, gamhanan. Makahimo na siya daghan kaayong mga grasyas kalibutan. Pero kung mukaon kag pan, tungod lang kay gusto kang mukaog pan, pero wa na gitugot sa Ginoo, mas maipag magsakripisyo ka sa puasa o abstinensya. Munang gibuhat ni Hesus, makahimo siya paghimog pan, pero ang iyang gibuhat, sakripisyo sa dili pagkaog pan. Para ninyo ba, naamoy kwarta, makahimo ka paggasto ana, tistingi ragod, ipalit na lang nag-slot. Nya moingon imong anak, ma, adto man ta taron Jollibee.
Ingon din ka, dong, day, dili mabuhi ang tao sa Jollibee lamang. Kung dili pinaagi sad sa slot nga gipamaligya sa San Vicente Ferrer Parish. Oh, ana. Sakto dili. Sakto. Oh, at least na ini tubag. Giingnan sad si Jesus, ambak ngadto sa ubos og dili ka maunsa kay gamhanan ka. Wa mo gamit si Jesus sa iyang gahom. Ingon siya, ayaw sulay ang Ginoo. Pasabot, ayaw na lang proybahi nga ang Ginoo gamhanan. Pinaagis pag-ambak ngadto sa ubos nga dili maunsa igabot ngadto sa yuta. Igo na nga mutahod ka sa pagkagamhanan sa Dios. Na imong anak moingon tingali na, ma, paliti ko bisikleta kay ganahan ko anang ambak-ambak bisikleta, or di ba kanang sa titawagan na kanang dalos-dalos nila ba skateboard, ana ganahan ko anang ambak-ambak, ma, subay-subay anang mga kanang naang hagdanan niya gyud maunsa siya napamay slot gipamaligya dong, ang ipalit na tog bisikleta o kanang skateboard ipalit lang na tog slot niya, magluhod lang ka dong, luhod rosaryo, upat ka rosaryuhan, luhod ba kanay nindot nga kuan pagpakita sa gahom nga makasustenir kag luhod, limak sana upat ka misteryuhan, bari 20 ka sana misteryo. Kinsay nakahimo ninyo ana din kanang magluhod ba niya 20 ka misteryuhan. Oh, hawa di bawa gi power, di ganahan mo sakripisyo kanang kusog ayo mo layat-layat ana paludha na, di bang sakit tuhod duka kapoy ana, pero palambak-ambak ka kay mo sikat man mo nang ganahan kay sila ambak-ambak sikat man, pero hilom nga pagampo pagpaubos sa gahom sa Ginoo, oy sakit na di nakasustenir bisag pare. Dahil lagi ingong pare na sa duka kay tanan kapoy kay sigmisa atog tayo ha. Pero palabyo ga di ba, labyo di ba tayo mo na usahay ba gusto kita mo testing sa gahom nato o mo pakita nga gamhanan ta, pero di ta ka maong mo submit sa gahom sa Ginoo. Mo na ningon ang yawa, imo na ning tanang bahandi, tanang gingharian sa kalibutan, simbaha lang ko. Ingon dayong Ginoo, simbaha ang Ginoo, dili ang demonyo. Nya unsa may demonyo aning kalibutan kanang bahandi, wealth. Matud pa ni Kristo, you cannot serve two masters. You cannot serve both God and mammon or money. Nya mo simba gani ka ng kwarta, di na jud ka kasimbas Ginoo. Kay mangutana ko ron ninyo din nagsimba mo sa Ginoo o sa kwarta? Sa Ginoo. Karon ba karon unsa inyong gisimba, Ginoo o kwarta? Ginoo. Nya wa mo ron mangayog kwarta sa Ginoo? Wa mo mangayo nga makapasar untas board exam. Wa mo mangayo nga sana maayo sa sakit para makatrabaho. Wa mo mangayo nga ma-promote. Wa mo mangayo nga ma-increasean sa sweldo. Buangon kita sa tanan. Musimba man tuod pero mangayog kwarta. Ang maayo hinon musimba mo kay muhatag og kwarta. Kana mo'y sakto, Ginoo, tudloi ko kinsay akong hatagan karon aning akong kwarta. Nya naay slot palit, nya sunod to pa mo'y silingan nga way bugas, nya nasan mo'y silingan nga ang atop ana busluton kayo, palitin nagsin. Nya nasan mo dito'y kaila nga nyor ba ng distant relative nga ang bongbong ana silang balay perti na gitawong gubaa. Gianay nagmaayo ang plywood, palitin atog plywood. Ana no? Nangayo mo na sa Ginoo. Ang Ginoo, tudloi ko, asa ko ron manghatag. Ni ana mo? Wow, ang pare, ni ana? Yes, ni ana ang pare. Mo na, Ginoo, unsay akong buhaton, siya tukuran ng kumbinto, kay way kumbinto ang parokya.
Nya paapila ng imong mga parokyano online o territorial papalitan nag slot. Mo na si kog baligyag slot aron matukod ang kumbinto. Ako din na dili sa simbahan, sa mga katawhan nga nanginahanglan. O ana. Kita na mo sa tong kumbinto. O paano? Ana diya nang luyo ay kilid na ng opisina. Sige, atong tan-aon naman tay gamayng video sa update sa trabaho ron diha. Iko no inday. Ayan to. Natug mantingali. Mao mo na style sa basig mo tingog na naron. Sige. Kana. Nga trabaho atong building niya kitang tanan nga mutabang ni ana pinaagis pagpalit og mga slots nagpakita ta nga simbaho nato ang Ginoo dili ang bahandi sa kalibutan. Mao ginay katapusang tentasyon nga lisod kayo balibaran pero gibalibaran ni Kristo, gibalibaran sa ato mga santos og mihatag og dako kayong kalambuan sa tibuok kalibutan. Muna, kung magsigitag simba ng bahandi, mapariha kita na rong nasod nga naggubat. Sigitag simba ng bahandi, mahingangha lang ta, nga naana di ay 7.9 nga intensity nga linog, og sud lang sa pila ka segundos, lusnoon ang tanang mga gihimo nato nga kunuhay produktos bahandi datugan pagita mo nang naanaroy mga 50 almost or mga 50,000 ang patay sa linog sa Turkey. Kaduha na sad ni linog matod pas balita gipun-an na sag 6.4 nga intensity. Di sayon sige tagpanday nya daw nakitas tanan sa to mga balay, proud nakitas tag-as na to mga building. Sus butangan lang na kaniya to mga building ron din tag-as kayo, tagaan lang i-allow lang nas Ginoo og 9 ang intensity sa linog, mga 30 seconds nya 9 ang sanay nga na niya. Pero itong niigo sa Japan ba, ang Japan naghimog mga buildings nga makasustener og linog bisag maabot pag 9 or 10 ang intensity. Ni katawar sila pag igo sa 9, igo rang ni crack, gagmay ilang building, wag yun maunsa. Ay, gasunod bitaw ang tsunami. Pag, horror, murag mga karton in town. Gipakita lang ba nga, kining kalibutan, nga atong gitanaw, nga murag nindot kay tanawon, ug mawa na ang gahom sa Ginoo, nga mao'y magpandong nato, mao'y manalipod nato, mao'y magatiman nato, biyaan tanianang maong maalimahong kamot sa Ginoo, patay gitang tanan. We are nothing without God. Sige, nindog na